Na lagi. Kaya na tayo sabot pag sabot mo ka magpatuog ay makikagulo. Sorry na gani, ma. Oh, mura sige na magpahit sorry. Kapila naman ang sorry nimo. Wa man ko na gituyo. Huwag ito, tara, padala ko ning balik mo, padala ko ning balik mo. No? Ito ka tulog ka, gusto ko tulog mga barkada ka. Hindi ka magpatuo sino ang ginog. Sino tutulog sa barka? Istoryahan na ba? Gahi kay kagulo di ka kasabot. Kulang pa na. Ani mo? No, ay ito. No, gusto na. Oh, pag-ipon mo dito, pag-ipon mo. Na, padalaan ito taran. Kagahi din pulo. Sabot. Unsa man ko ning mosquito banig nganong Dito, layas dito. Ay, naguli dire. Wala lagi nako to gituyo. Ito yung kapila naman na. Huwag yapon dito. Yun, di mo ka magpatuo ka ng muutok mo. Murag, Malinaw kayo, di ka sabot. Ito yun, kana. Ikaw, lakaw na. Ang sabi, yun natin mo diya, lakaw na. Ay ko ingana aba. Ay, na, sige Ako, na, ani, ay, sorry. Respeto ra ko sa kong barkada. Alangan naman di ko mo respeto nga gitagayan ko. Magalingan ako dito mo, magdulog mo ito, pagdulog mo sa mong barkada, kaw. Kana ra? May nagunsa ko diha, nagbuhat kog mali diha, nagbuhat ko og sala wa man. Sige, nagpangig sorry, kapila naman ang sorry nimo na, kung gatuo po kag unsay istorya sa imuha. Ay lagi tuyo ko na nga Ay, wala. masali na, panalaan na diha. Pagdulog mo sa mong barkada dito, kung may pagdulog dito. Kahit makikagulo, di mo Kabalo kasabot. ba ko nga gusto ka dulugan? Pagulot gud na. Magdulog man gyud ta. Kuwara ba nga? Kapila naman, grabe. Adlaw-adlaw na lang ka mag-inom. Adlaw-adlaw na sa imong barkada. Ibalik ni dito. Nakakabalo mo uli diri. Ibalik dala na. Problema na mo na. Kaka matulog ka di na tika patulugon diri. Layas na diri, layas na. Di ko nimo patulogon ani kinsa may gitahimo aning balay. Oh, mamuy na ka. Oh. Nya, kabaga nimo no? Palayason ko nimo sa sarili na akong balay. Ni duha man ta nakaamot ani. Mura din ni. Nag-amot 5,000 ra imuha aning balayan ni. Bisan pa kailangan ko inaamot. Iya pong kay karapatan. Nagsabot na tadaan. Pwede na tigat ulian sa imong 5,000. Ah, ulian mo kini layas diri. Ah! Mura ka man ka diri. Ito si mong barkada dulog. Palayason ko nimo sa sarili na akong balay. O day ko'y karapatan mo kon sa imuha. Nagtunga ta. Tunga ta. Ayog ko kana ayog kay Sus. daghang Sige kaayo. ko matakasulod karon diri. Layas dito. Panay kulang pa na ha. Kulang pa na. Wala. Tani kasawahan ni. Kulang pa na. Painom man gyud kong Jamie ba? Na. Oh, tara unlan kay kasi sakit imong ulo. Bidget basig sakit imong likod. Oh, bidget pa oh, doblehan na. Hawol para lamok di ka lamokon. Oh, kana. Oh, di ka lamokon. Eh, ikaw laba na ha. Ikaw laba na gmahugaw na. Wala ba? Kana. Lakaw na. Asa man ko nimo mapuyo na balay ko ilaing balay nga naghimo kay kog balay diri. Kuya dito sa kulungan sa baboy oh. Kay gusto man ka dito, ginusto man na nimo. Sobra naman ka oy. Iyon ko nga gipainom ra ko ni Jamie, hingko nga kasabaan ko sa kong asawa sa dili lagi na ako'y bahala. Mukha di gani man ka magpatuo kay siya man imong gituohan di. Kana lan ana. Ala Salamat mo. kay salamat kay kaghabol para di ka lamokon. Lang di ko Salamat mainom. kay kagunlan, bidget. Muskit. Lang di ko mainom na ang mga uyuan nila Jimmy. Sila Uncle Utod. Bisan pa og kabalo ka mo baliban, makabalibad ka. Na sila Uncle Utod. Nga kabalo na bay kanay kuan no Uncle Johnny nga magsige Sus. nagpahikat sa iyang kabayo kay mansuhono na iyang kabayo. Ug kabalo ka mo balibad, kabalo ka na mo kuan. Ikaw lang kay magpadala mo bukas silagod. Di ba nagsabot to may about sa amo ang buhaton anang isa ka ektaryang yuta nga gi tagana sa Sa ilak ko ilaha. kung ano, ilak ko sinili niya na kay mas importante mo layas karon dire inak ulit dire sa balay ha. Pangitag katulugan nimo. Sala na nimo. Ato, maintag og magkita min Jimmy inyo yun ako. Siya akong ipa-explain sa imo nga nung nakainom ko, nahubog ko. Di na mag-explain kay kapila na man gud na, kapila na ba? Wala man ko na gituyo pud. Ang pag-inom, wala ko na gituyo. Oy. Kabalo man kong mali Unsa na. na di ay? Kabalo ko anang mali nang mag-inom. Mali. Oh, sala na nimo. Makadaot sa tiyan. Makadaot sa kalusugan. Makadaot sa baga. Makabahog baba. Ganahan ka mag-inom. Napugos lang ko kay ako'y respeto ba. Kabalo man di ka? Oh, Nya. mao ganing sorry no. Sorry lang gapon. Ing ani on lang gyapon ko nimo. Ay sus. Palayason. Ang palayasan yun di ka, oy. Palayasan yun di ka diri, oy. Ay, tama. Umukaon pa kay kutsara plato, wait lang ha. Oh, gara gyud mayo, gara gyud mayo. Kay makabalo si mama ani ah. Lisod na baya ko diri. Tara, oh. Tara, oh. Baso nimo, oh. Baso ka, basig mga pika. Kutsara kay basig di ka magkinamot. Oh. Luwag ko, ihukad sa kanon nimo. Oh, duha ka plato. Kaw, lakaw na! Ay ko kana aba. Ha? Yung ade kay kuan kaldero na lay kulang ana di ay. Ikaw ni pangita ng kaldero ana. Kompleto na layas na sa pagilot mo diri. Asa kay ko nimo papuyon? Ah, ikaw bahala. Mo problemahan mo ko ni mana. Lagan na magsamonti di oro ko magpuyo. Mo problemahan mo ko ni mana. Ikaw pangita diha. Importante gi-provide na katanan. Sige. Turong ito sa iro oh. Ay naya ko ron mo subida kog tinago. Sumbong ti kay Labibyan, the angel. Silaan? Sumbong ka sila. Sumbong nito. Kay mao man na imong kababata sukad pa sa una. Layo ra kay ka silahan. What ka nito? Okay. Oh, nakaw na kayo. Gawin nga natay problema sila akong masumbungan. Ganda ito. Musabot sila sa kuha. Sus, tagan kay istorya kay wa na. Nakaw na. Nadagang istorya. Kasi nga man ipadala kay dalo na ko. Wala sa ko. Napadali oh, napadali. Kasi nga tanay imong kakuan og kakaya kag wala ko. Kabalo man kung di ka kakaya wala ko. Ulakaw ko, mga isa ka kabulan di ka kita nako. Dito ko magpuyo ko sa tinago. Tan-awon ta na. Kana si kuan. Magpabuhi kong atiyo Oh, lang. nako. May na lang na kay nung kagana nito oh, araw. Dito na ha. Gabi ulan na nimo, layas na, layas na. Ayas, maglungag ko aning 555 nga kalderin. Oh, Dili ka ay mo lutuan kay may na lang. Nakay bang kabang dito may na lang. Di ka mapagod akong banane. Ha? Tawa, kalisod ta ko kuhaan ay. Ano na pakuan mo kanimo sa na nimo? Problema na nimo. Kuhaan na ni. O sige. Katod. Kasi mga buwak na, ah, pataplan ko kasi mo tanan. Ataplan, ako ano pinalit. Kaya mo Ako pinalit. Regalo ng anti-sponsor ko, anti Darlina. Ako to na imong kuhaan. Total, ikaw, aman po kay income, wa kay pangita. Sus, unsa, wa, paminti, mo kita way sudan gali kay. Wa di ikarimit kwarta, kay kasi girag inom. Puro barkada. Ang kwarta dito sa barkada. Way kwarta, sus. Kumpiyansa ra kay kanako, way kwarta. Yan, so, kay kwarta dito mura. Unsa na kay trabaho? Di ko alam kanako, kumpiyansa. Kumpiyansa ani mo no, wa day koy kwarta. Sa, o kay kwarta gyud. Ha? Kumpiyansa kay Buka, kano. barkada lang kay katanan. Kumpiyansa ani mo no, wa day koy kwarta. 1,000. 1,100. 1,200. Nangahagbong naman nasa kadagan no. 1,250. 1,300. 1,000. Oh, nakakoy 1,300. Ay, 1,000. pang, sorry na, pang. Wala ko tuyo, pang. Ay, nandala lang ko sa akong gibati ba? Sige na, sunod na dito ko. Ano na lakaw? Iuli na lang ko ni mga gamit. Ay, nagkasuko nga. Ay, napag-inom-inom ko sa ba? Ay, ulayos ko kay Ay, naglayas. Ay, kay- Mag-inom ko ron. Ay, daghan ko Sige kwarta. na dito, pagkaon sa dito ka. Sige na. Sulod sa ko na dito nga ba? Sige na ba? Lakaw ko eh. Eh, sige na ba? Magkakala ka. Sige Ay, na. kalayo sa magkakunin mo. Sige na, maglayas tayo. Sige na. Uy, nagod.